Ang tinuod nga katahom sa pagbiyahe. Ang pagbiyahe dili lang kay pag-adto gikan sa usa ka dapit ngadto sa lain. Usa kini ka panaw sa kalag, usa ka kausaban nga mahitabo matag bag-ong lugar nga atong maabot. Sa hilom nga mga dalan sa usa ka bag-ong syudad, sa kainit sa pahiyom sa usa ka estranghero ug sa katingalahang tan-awon. Makit-an nato ang mga piraso sa atong kaugalingon nga wala nato nahibaw-i nga naa diay. Nagatudlo kini kanato nga samtang dako ang kalibutan, kini usab nagiusa sa laing paagi. Bisan pa sa atong kalainan sa sinultian, kultura o tradisyon, parihas kita nga nagabati sa kasadya, katingala, gugma o kadasig. Ang matag dapit adunay kaugalingong storya ug sa matag lakang nahimong kabahin kita niini. Ang pagbiyahe nagapahinumdom kanato nga ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi makita sa kasamtangan, sa pag-amuma, sa mga yano, mga higayon o sa pagbuhi sa mga butang na dili na kinahanglan. Apan ang tinuod nga katahom sa pagbiyahe dili lang makita sa bag-ong mga destinasyon kundili sa atong kaugalingon. Gipadayon kita niini sa gawas sa atong kasayon, giusab ang atong panglantaw o gihulma kita nga mahimong mas maayong mga tao. Mas daghan ang atong ma-eksperyensyahan, mas masabtan nato nga ang balay dili lang usa ka lugar, kundili usa ka pagbati nga atong gidala hinubog sa mga kasinatian, mga tawo ug mga panumduman nga atong natigom sa dalan. Busa, pagbiyahe kanunay, pagbiyahe nga may kahulugan ug tuguti ang kalibutan nga moporma kanimo. Sa katapusan, dili lang kita ordinaryong mapagpapanaw. Kita nga tigpangolekta sa talagsaong mga higayon, mga manghulhulagway sa atong kaugalingong panaw ug mga mapanguha sa walay kinatuban nga katahom nga anaa sa kalibutan. Naglaom ako nga daghan pa kang madiskubre sa imong mga umaabot nga panaw. Charis, wala jud ko kasabot sa akong gisulti, guys. Buyers.